congratulations sa imong bagong life. And Hindi ko siya hopefully nga kaibaw ko nga happy ka sa imong choices in life. Salamat sa Ginoo tungod kay laing magkaayo na usab nga nipili nga ilang gugma usahon ngadto sa Ginoo. Ato silang dasigon sa masipang pakpak si Marvin ug Leah. Sa wako ga-expect nga ikaw ang ihatag nako dayon bisan pag kanang unsa ka gilayon pero anaa ka gihapon nako. Then wala kay ang gisaad nga wala ko'y laing huwaton, wala kay laing ulian kundi ako. I love you. Sukad sa naila ka na ho. Nakaingon na jud ko ikaw na jud. Nakaingon jud ko nga wala ko ilaing lingon. Okay. Naa na ka bisag kinsa ka, unsa ka. Catholic marriage is a mirror of this kind of love of God to us. Again, it is challenging pero bisan pa niya na naman ang grasya sa Dios nga mutabang ninyo. Kamo mga kasulong hangyoon ko kamo sa pagtubay sa tinuray nining mosunod nga mga pangutana. Leah, may nibay ka sa mga kabubuton ang pagbugos kanunay sa mga kaugalingon kaya sa paghugma o pag-alagad sa imong bana. Oh, Padre. Marvin, may nibay ka sa mga kabubuton ang pagbugos kanunay sa mga kaugalingon kaya sa paghugma o pag-alagad sa mga asawa. Oo, Padre. Ang kaminyoon sa simbahan o sa ka-covenant tungod kay nagsalamin ang iyong gugma sa Ginoo ngadto sa simbahan. Amen. Nagsalamin ang inyong gugma sa Ginoo ug sa simbahan ang katawhan sa Dios. Mo na nga covenant siya. Challenging siya. At the same time, consoling. Challenging and consoling. Ngano man, challenging tungod kay gipili man ninyo ang matagusa matag-adlaw sa inyong kinabuhi o piliun ninyo ang matagusa matag-adlaw sa inyong kinabuhi. Kaya nga nung mauna, the final test of faith is not how much I believe, but how much
I love you. Sure. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna. Sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, maayo o daotan sa kamugaway ug sa tipos, sa kasakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon bubulag kanamo. Inatunta nga ang grasya sa Dios kanunay nga muduyog ug muuban ninyo aron nga magpadayon mo sa pagkamatinudanon sa matagusa, sa pagpili sa matagusa matag adlaw ug sa pagpadayag sa konkreto nga gugma sa matagusa matag adlaw. Amen.